Buang oh. Ako man ang makumpare. Katong makumpare na kong buta si alimok ko og si tutugtugsok nagkuyo ko rin yung mga buta ore. Ha. Wala ba nasubay sa daan? Paita yun yung buta tano di taga subay sa daan. Asa ka din sila pa dong? Nagdamag balde. Sus, luya ta ni makumparehan ako eh. Wala na yun tayo atiman sa mga pamilya. Sus, pagkaluya kinabuhi ah. Ako ni pangutanon sila kung asa ni padong kay basin niya no binuangan ni sa mga standby daghan mag-standby di sa mua niya. May ning maklaro na ko kung safety ba ilang padungan kay nagdadaan nagbaldi usa mo na. Asa ka na sila? Asa mong dana ni pre? Ah, ikaw mo iga. Una din ha, yung muta na kasi kailan mabawa kang permit ang puro sa buta. Mau gani, asa mo permit ang itiktakan sa pukot? Na, ako may imong pangutanon nga ikaw may way sapong sa mata. Way sapong sa mata pati si Tisa yung sa tanay, bawa ka puro sa buta. Mausa niya. Mga pre. Oy pre, ikaw na pare ulit. Ah. Asa man mo mga pre nga kanang nagkuyo mo puro buta nga. Basin unsaon niya mo dinhi sa mong barangay. Pre, kanang wa magitawon may sudan sa mua pre nga nakataktak mo ko sa pokot dito ganiha ako na sige kuyog sa pariali kay nakakuha naman ko na tawa murag ambot bay ubay na siguro ni pre. Wala mo sa katoltol pre sa pitaan ko na ni pre. Dapit sa patang pawa pre. Sa tinuod lang pre ang inyong gisubay ron pre. Kalibunan yun ni pre ang daanar dito sa unahan pre. Mao ba? Siya may kauna ni wa mo katoltol. Ikaw may suway sa pong sumata nganong ako man sa imong basolon. Ay bawa ka pulo sa buta. Anin lang pre kanang kumamukot to pre. Nagatubang mo ron dapit sa wala. Sa tuo. Nya dito lang ninyo pre. Padung na nga to sa pawa kay murag masabo padung na kalibunan man yung geto pre kung kalubihan. Ang kirin dire pre mo na padung dito sa pawa. Nga pre, amping ta mo pre kay duna siguro lakton to pre nya. Ayo pre nga makadaghan mo kuha. Sige pre. Na may upat ka bog dire pre. Kuangan mo kuno. Sige. Salamat kay pre kay na magkay lakton dili ni kay sa uges. Sige pre. Sabay na dito pre. Dito lang pre ha. Sige pre. Dito lang pre. Mayra mga dagma ni makumparehay mo kulisaw gyapon kayo babisag. Nagkabuta na. Ngalagan gyapon kayo. Salamat pa ito ulit pre. Mama, lagi siguro ni pre, kinamay ka na sa tubig pre. Sige pre, pakita. Laom pre. Kini pre, mula. No, nalaom na ni pre. Kini. No. Tubig na. Tubig na. Nabas pre, ako una kung gamay pre ha. Kung magbuwag na ta pre. Sige. Ay sa pre ha. Asan tupukod ni mo gitagta? Di ara pre, ako na. Napatiran ako pre. Di ana kasamahan pre ha. Sabot ha pre. Saman. Kinasing-kasing naman eh. Kung unsa gani makuha na to, ato ra ka. Aw, paano pa na iiyak na kung makakuha ka imuha. Kung makakuha ko kuwasan. Sige pre. Pre, di ka pre. Asa imong pukod to pita? Ayaw to pre ha kay magdakot ako Uy, naarad ay. Wala man lang gini pre. Nanis tubigan mo kitagtag pre. Nagkuha ka. Bumili pa rin tubig ka. Wala basta. Bayo lang tubig. Bayan lang gina pre. Layo mo sa pre ali. Ay bata. Nagkuha. Uy, agay! Buhin na pre! Ayaw pre! Kay imuhon man kay buhian! Buhin lang na pre! Agay!